Sa spotlight rong buntaga mga kapuso atong tilawan. Kinsa man ang ganahan diha og international cuisine, partikular na ang luto gikan sa nasod sa Thailand. Atong maila-ila karong buntaga kini usa ka chef nga gusto mo pauson ini dinhi sa Sugbo, mga lutong Thai apan affordable ra jud kuno. Atong makauban nato karong buntaga mga kapuso si Chef Winiver Agkang. Good morning, Chef. Welcome sa GMA Regional TV Live. Sorry kap to chow, sorry kap to chow. Good, mga may buntag, mga Bisaya. Sawadee Kap, good morning. Daghang salamat, Good Chef, morning. for joining us this morning. Murag haniti na kay ka mag-istorya nga tay, Chef. Sayo ning kabuntagon, maghisgot ta inimong lamian nga mga pagkaon. Diin man ka naka-ideya ini o kining mga recipe. Kisa may ning tudlo nimo, Chef? Wala po nagtudlo ako, nag-try lang kung magluto-luto. Pag-time sa abot ko sa mga tao dito sa Thailand, may nagtudlo na ko. Start atong 2004. Start sa 2004. Nagluto ako, chef, sa night market. Sir Nico. Sa Thailand. Oh, yes, Sir Nico. How long man ka naka-start dito, Chef? Unsa may trabaho nimo ngadto sa Thailand? Isa ko ka supervisor sa akong sa suon na kumpanya. Oo. Oo. Unsa may nakapatalagsaon sa lutong Thai, Chef? Talagsaon sa luto na Thai. Mas lami gyud siya og talagsaon og dili gyud nimo matawag na dali-dali lang. Samtang nag-start ka dito, nagtrabaho man ka sa ka kumpanya, Chef, pero nganong naka-decide man ka, so may nakapaingganyo nimo nga mag-cut-on nin ilang nilutuan? Pagbuntag, chef, start ko work 8 until 5 manay human, wanam ko ilay buhaton. Mato hilig magkog-kaon-kaon sa street food. Mato nag-decide ko magtambay sa night market or nakauyon ko. Para nimo, Chef, unsa may kalainan ini o doon ba'y pupareha sa Filipino food o sa Thai foods? Sa kalainan, mas sobra kahang. Unang kalainan, sobrang hang ang Thai food. Manog. Aslom lang siya, aslom or sweet or ana lang ilang style. Uman sa tuwa, okay lang din sa tuwa mga Filipino food. Pero mas sa Thai food, mas naano gyud ko sa Thai food tungod na nilang mga recipe na sige ilaga dukduk bitaw. Sige ilaga dukduk ani mga lemongrass, mga coriander, mas mulami man gyud siya pagkaon. Mas sa tuwa wa mo kay nato matry ng mga inana na mga pagkaon. O kano saan man ka nagsugod ini, Chef, diri sa syudad? Paguli na ko 2019. Paguli starting ko. Pag-start na ko, wala pa sila nangawon pero nay nakaila, nagikan sa Thailand, na-enjoy siya. Oh, yes, siya may nagdala. Uy, lami dito kay nay Thai food. Mas simple lang, barato pa. Karong buntaga, Chef, mamahimo ba nimo ming lutuan og simple nga Thai food, sir, kanang dali gyud preparahon og syempre swak sa atong budget? Swak ang krapaw musap, krapaw chicken, mo na pinaka-swak sa kuha diri na budget meal yun. I-explain ako no, Chef, unsa man nga putahe, Chef? Kining unsa to? Krapaw? Krapaw is chicken with carrots, with Thai sauce, with sili, and coriander, gidokdok or nagyod ang iyang pagka-spicy. Di gyud na mawala. And ang lami dia sa krapaw. And the last, ang bisel. I-mix, igluto. Mo na special or ikaduha ang patay. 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 Noon yun na sa Bangkok is patay. Pagkalami og murag makapagana gyud sa atong Magkapagana, Labona na akong special recipe na Thai pang mura siya og chicken na mangga na super spicy. Mo na siya lami gyud kayo. Unsa may nakapa-unique ining Thai food nga imong gipreparar, Chef? Naka-unique siya kay lahi gyud siya sa uban. Kay tan-aw lang nimo dyan, wala lahi na siya gyud. Ma-enjoy ang imong mata. Kaya nga, uy, lami gyud siya. Kung doon na kay gusto i-recommend nga ngayang tilawan sa atong mga kapuso diha nga Thai nga specialty, unsa man ni, Chef, ug ngano? Patay, special na ko patay. Yes, patay. Namong ko'y nagtudlo na ko sa all patay sa Bangkok. Probinsya niya sa Bangkok. Nagtudlo gyud siya nako na daghan gyud mga on siyang patay. Tas only patay ang iyang food. Patay.
Dagan yun linya, lahi gyud siya sa uban. Mas makanamnam gyud ka, okay. Pero pang probinsya siya na style, dili siya pang city. Mhm. Napatay mas lami siya. Ikaduha tong yung mangga nako. Mangga gitawag og kay mamuwang. Mas lami ang kay mamuwang pang kaon or pang chill-chill na nimo na kaon. Mhm. Mas may enjoy ka. Alright, lastly chef, kung doon na kay buot ipaambit nga mensahe, imong realization, imong nakatunan dito sa Thailand, imong gipaambit karon dinhi sa Sugbo sa imong pag-uli unsay gusto nimong i-share sa atong mga viewers nga nagtan-aw rong buntaga dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas. Okay, o ako i-share sa tanan. Dili na gyud mo mag-ul og adtog Thailand. Gusto mo mukaon og Thai street food na nagyud sa Cebu. Gituyog gyud ko ni og buhat diri para makakaon na ang mga wapak atog Bangkok ug makatry or unsay pagkaon sa Thai street food. Alright, magpasalamat big dako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga og pagpaambit sa talagsaon nga luto gikan sa Thailand. Mga kapuso, si Chef Winiver Agkang. Salamat sir. Thank you. Sawadee krap. Thank you.